Rangan di pangawat pagay ka mga ubay di sa unta maming wapang takabalo kay tigdaghan kay gusto na mo palampas lagi sa man nato matay kwarta kay wapo ron padala ko anak ka buri bitaw hindi ka sa iyo. Paitani ko. 30 kilometros akong pinupulo ay aning mananapan eh. Ini may tao. Kaya ka pwede ka na ko dahil taglampaso ng area. Yari ka gini ba? Hindi bayaran ni. Puting kapuya. Pumunta na ko ani kasang gasolinan si Sigri. Brad, pwede mo na Brad? Pwede man. Kanang, asa na bitning makakuan diri tubilanan o kanang motor ba kay 50 hektares na ni akong di baktas di kan dito sa kalipukpukan pa ingon diri asa mang gasoline station diri Brad? Yara man sa unahan sa may gusto nimo nga gasolina kanang kilo o sinako o kinontainer binaldi binasuan sa man. Kaya dagan mga gasolina daw sa nga klase mga petrol da daghan man kayo di man ta pagkasinabot ani kung asa dapit ang mga petrol bitaw diyan napindaganan din asilko na yung sa di klase mga petrol na basta kay dagpindaganan lagi. Naway kuan day mo nga kuan wala ka sa. Oh. Ade kay basi kuan. Amo na kagikan day nga kuan ngano na ubsa mga gasolina. Puting dayo alagi. Nagtuo man ko buabuting Sa area sa mga kuan dito aga bitaw dito sa mga kuan bitaw bitaw mga unsa na mga kalakasing mga kuan daw wala ka kabalo da nga kapit ka dito nya batas batas ka. Kunya makita ka sa mga kuan may sniper ka da man ka da wala ko bulong ako magkaway ka dire dili ka ko pasangin na kanido ka sa kuha. Nya ta kabalo ba unsa ni mga kayuntan dito. Unsa may kuya ko day sir. Madto na ko. Oh no. Madto na ko. Mura nag-typewriter imong simod. Madto na ko. Gasolina imo ha? Sa unahan siguro, unahan makita ra Kan nimo. na gasolina ra. Oh, Nagtaka-taka ra magkakutib-kutib Okay, ng ba. sa atakuan manggod, sir kaning sa kakapoy na nako dira kay gusto na ako nga magpalampas lagi ko mo koy kuan. Pareha tagi kapoy ay may tabangan ko ni magtulak kani. Kuan ba kaning usa nga klase nga kuan nga gusto na ako kaning makakwarta bitaw ko niya magpalampas ko ani bigay ta ko man area tanaw makita nimo tanan mga area bitaw ko man na tanan dia amali tanaw da malantaw bala kung ay mga kasaging mga lubikan na mga marangan di pangawat pagay ka mga unggoy di sa unta maming wapang takabalo pagay digdaghan kay gusto na mo palampas lagi sama na tuwa matay kwarta kay wapo ron padala ko anak ka bitaw bitaw kay na. Yun ka kapoy na panitabo ano yun sa man na nato ni nga giri man tagpalampasan yung wala pa tayo kwarta ani sige padala ko tong mga anak dili ta badalaan ani wa pa takabalo ni gusto magalaan nga gusto na ako nga palampas na ko ba kay pitin na taga sa kuto tanaw ko dapat tino ano gyud ko kanay ani ba. Gikapoy ko sa imong tingog. Adto na ko eh. Gasolina ra. 3 minuto bilang nang imong ipang istorya. Bahala ka la. Aw, sorry kayo. Sir, nakuyawan ako ba kay gabing kapuyan ako siglang lampas mo na ani o mo ko kabalo gani ka mga gasolina ka man imong kabalo kon dai nya. Sorry gid kayo gid, wag ko kabalo sa akong gibuhat kay piti ka kapuyan na kay sige ko lampas kay nara ko 2009 na ko kadlaw diri sige lampas kada adlaw ko balik diri wala gid ko kabalo. Never na kayo, sinsa na kayo sir, sinsa na kayo sir. Salamat sir, salamat.